Ang istorya mahitungod sa gugma sa amahan ngadto sa iyahang anak. Dunay bata nga ginganlan og si Kim, ug ang iyahang papa ginganlan og si Danny. Si Kim nagmalipayon bisan pa man ang iyahang inahan sayo nga mipahulay sa kalibutan. Milabay ang mga katuigan ug mga panahon. Si Kim niabot na sa iyahang hingkod nga pangidaron. Bisan sa kalisod sa kinabuhi, ato gyud nga makita sa ilahang mga panagway ang grabe nga kalipay. Ang trabaho ni Danny ug ni Kim mao ang pagbayad answer. Mamalit sila og mga antik ug mga butang nga talagsahon lang kaayo makita. Gapamalit sila og mga mahalong kaayo nga mga bato. Nagapamalit usab sila og mga ancient collections ug mga paintings sa mga sikat kaayo nga mga pintor sa tibuok nga kalibutan. Nalipay kayog dako si Danny nga naglantaw siyang anak na si Kim nga nagkadugay nagkahawod na kini sa pagkilatis sa mga antik nga mga items ug unsaon niini sa paghatag ug mga presyo base kung unsa katalagsahon ang mga nga butang. Ug nalipay usab si Danny nga nagamit ni Kim ang tanan nga iyang gipanudlo ngadto kaniya. Apan niabot ang panahon nga si Kim kinahanglan nga moapil sa gera nga nagakahitabo sa ilahang lugar. Walay laing mabuhat ang amahan nga si Danny kundi mao lamang ang pag-ampo ug ang paghandom nga makabalik ang iyahang anak nga si Kim ngadto sa ilahang panimalay nga buhi. Milabay ang pila ka semana ug pila ka mga bulan hangtod miabot ang usa ka telegrama ngadto kang Danny. Sa iyang pagbuklad sa telegrama, iyang nabasahan ang makasusubo kaayo nga balita. Ang iyang anak nga si Kim namatay sa maong nga gera tungod sa pagluwas niini sa iyang mga kaubanan nga sundalo. Grabe gyud kaayo ang kasubo ug gibati ni Danny tungod sa maong nga balita. Wa siya kabalo kung unsa ang iyang buhaton. Bisan asa siya motanaw sa tanang parte sa ilahang balay, iyahag yun nga mahinumduman ang tanan nga mga malipayon nga kaagi kauban ang iyang anak nga si Kim. Milabay ang pila ka mga adlaw, dunay nanuktok sa portahan sa balay ni Danny. Wala siya nag-expect nga sa pila ka mga adlaw duna di ay mobisita sa iyaha. Bisan pa man sa kagubot nga niabot sa ilahang lugar niadto nga panahon na. Sa pag-abri ni Danny sa portahan, dako ang iyang kakurat. Tungod kay sa iyang atubangan, iyang nakita ang usa ka batan-ong lalaki naka-uniporme usab og pang sundalo. Ang pamarog niini sama usab sa barog sa iyang anak nga si Kim. Sa walay paglangan, nagpaila dayon ang mao nga batan-on nga siya usa sa mga higala ni Kim o usa usab sa mga giluwas ni Kim panahon sa mao nga dako nga giyera. Sa ilang panagstoryahanay, dunay gitunol ang batan-on ngadto kang Danny, usa ka sketch nga gisulod sa usa ka frame ug dito sa sketch nakabutang ang matahong nga panagway sa anak ni Danny nga mao si Kim. Gisaysay sa mao nga batan-on nga samtang siya nagabuhat ni adto nga sketch, dili niya mapugngan ang iyang luha nga mudagayday sa iyang mga mata tungod kay iyang gibati ang grabe nga sakripisyo nga gibuhat ni Kim aron lang maluwas ang iyang mga higala ug kaubanan nga mga sundalo. Samtang naminaw si Danny sa saysay sa mao nga batan-on, wala usab niya mapugni ang pagtulo sa iyang luha samtang nagtanaw usab sa larawan sa iyang anak tungod kinalipay siya pag-ayo sa gibuhat sa iyang bugtong anak. Pila ka mga katuigan ang milabay namatay si Danny tungod sa iyang katigulangon. Miabot ang panahon nga ang tanan ng mga collections ni Danny ug ni Kim gitigom na para sa usa ka auction.
Daghan ang mga dato ang nitambong tungod kay daghan kaayo ang nakabalo nga dili basta-basta ang mga items nga nakolekta ni Danny ug ni Kim. Apan sa wala pagipakita sa auctioneer ang uban nga mga nindot kaayo nga mga items, gipresentar usa niya ang usa ka litrato nga gisulod og usa ka frame. Nisugod na sa pagsulti ang auctioneer ug iyaha nga gipresyohan ang mao nga item og 20,000 pesos. Natingala kaayo ang mga dato kay nganong sa kadaghan sa mga nindot kayong mga items, nganong katurmang simple kaayo nga litrato ang iyaha nga una nga gipresentar. Nagsigig paabot ang auctioneer kung duna gyud bay tawo nga mobid ni adto nga item. Ug sa pila ka mga minuto, dunay isa ka kamot nga miisa. Ug nagsulti nga siya ang mopalit ni adto nga litrato. Ang auctioneer nagsige pa og storya kung kinsa pa ang gusto ang mopataas og presyo aron sa pagpalit ni adto nga litrato. Pero pila ka mga minuto, wala gihapon interesado nga mga dato nga gusto mopalit ni adto nga litrato. Tuod man, ang mao nga lalaki ang nakapalit ug nakadaog ni adto nga simple nga litrato. Ug nasayran na kini nga lalaki di ay isa sa mga higala ug isa sa mga giluwas ni Kim sa panahon sa mao nga giyera. Ug sa nadawat na sa mao nga lalaki ang litrato, nipadayon sa pagsulti ang auctioneer ug nag-ingon, ang atong auction natapos na niining adlaw. Daghan sa mga dato ang nahibulong kung nganong dali ra natapos ang auction ug kung nganong isa man ka item ang girelease. Apan ang auctioneer ni padayon sa pag-istorya ug nag-ingon, sa wala pa namatay si Danny, duna siya'y letter nga gibilin sa akoa. Ug ang nakasulat sa mao nga letter mao kini, nga si bisan kinsa nga mudawat sa akong bugtong anak, siya usab makadawat sa tanang mga bahandi ug sa tanang mga mamahalon nga mga collections sa walay bayad. Hinigugma ug higala, gibati ba nimo ang sakripisyo ni Jesus sa Kalbaryo sa krus aron nga ikaw maluwas gikan sa kamatayon tungod sa imong mga sala? Ug mao kana, ayaw pagduha-duha sa pagdawat kang Jesus, isip imong personal nga manuluwas, kay ang Diyos Amahan nagsaad kung atong dawaton si Jesus nga iyang bugtong anak. Iya gayud nga ihatag kanato ang kinabuhi nga walay katapusan ug papuy-on ta niya dito sa maanindot kaayo nga kingharian nga dugay na niyang giandam alang sa mga mutuo.